So, mao na nga ita sa matagusan nato magbantay pud ta sa ato ang mga pinulungan, sa ato ang paglantaw, sa ato ang kuan bitaw ka ng bitaw ka judgmental ka ta kaayo. So munang usahay masubrahan ta munang wala tay makabig des Ginoo. Sa kay adto ra man ta ato sige ra man ta puyog dito sa tong mga igsuon nga kanang Christian ra po. O unsaon man nimo pagkabig atong dili mga Christian. So makita nila ang imong kinabuhi. Kana bitaw mahimo ni bisag dili na kamo share mo. Ganahan ko nimo kay mo nimo na kuan ko nimo na please gud ko kay kuan kanang mo na di ba? Murag lami kay paminawon nga lami ko kay ko parehas nila nga kuan dili mitagdon. Ana di ba? So inga na mga igsuon, so adto na kang hinay-hinay nila ko share sa pulong sa Ginoo. Ingon ana na dili ra nato sila himuong kaaway kay muni ato silang himuon nga kanang ato ang kauban atong igsuon tungod kay maunay gipakamatyan sa Ginoo. Yari ba si Kristo para sa mga makasasala? Di para sa mga nagpakamatarong. No? Kay wala man joy matarong bisag usa. Mao na siya igsuon. So, arita sa katapusan nga topiko ni chapter ang inahan ug ang mga igsuon ni Jesus. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus didto sa gawas sa balay ug nagpasubo nga buot sila makikita kaniya. Naglingkod libot kang Jesus ang pundok sa mga tao ug miingon sila kaniya ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus bitubag kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon. Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon aniya ang akong inahan ug mga igsuon kay kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios mao ang atong mga igsuon o atong inahan. Amen, no? Kadto di ay nga nagtuman sa kalubuton sa Ginoo o naminaw sa iyahang mga pulong mao to iyahang igsuon o iyahang inahan. Amen, no? So kitang tanan ato ara gyud nga kanang lablab ra og sibaw pa to lablab ra ta diring gabita. So, amen na bitaw dili ta mahimong judgmental dili ta mahimong islabira kay kana sa na mo kaubas dili ang reliyon ba igsuon namudala nato